and Drama presents Handu Manan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Siaton, Negros Oriental. Nga tumatatampo, nagdasingan ka, Crispin. Dili lagi ko masayaw. Yes, boy. Ang sabi ng mga tawanan na ilang nagipugos ang babae? Ano? Hoy! Ang sabi problema mga part? Inyo mo nagipugos ang babae? Ay, di sayaw rin, Bert. Ang team kayo. Ngayon mo ba? Ayaw na ninyo pugos ang babae kundi siya ganang mo sayaw. Ano pang inabot, Bert? Mga labot ko. Hindi na mayon yung gibuhat. Pagkita na mong laing babae ngayon yung isayaw. Okay, kundi kayo mo patuo, manawag kong tanod. Ano, Bert? Ikaw na, Bert. Bert, ikaw na. Ikaw na ngayon, Salamat sa pagtabang ni mo na ako, ha? Okay, Ray. Ayaw na to ako na una. May rakit ng butanga. Kung saan mong pangan? Janice. Crispin? Ah, Pwede ka na kung iya to niya. pwede ra. Uy, pero hero di ka, gaw. Ang lakas loob lang gutong ako, gaw. Kaya naluoy sa babae, eh. Saon? Ang wa man mo kalit gabi, eh, good. Ay, naramig ila-ila nga chicks, eh. Mga nga, gibiyaan ka na mo sa daplin. Hinoon, wasa kong magmahay, nga inyo kong ibiyaan. Kaya nagkaila mi ni Janice. I love you, Janice. Crispin. Muna itinuod, Janice. Bisan turog bago lang ta nagkaila, pero may special nga feelings ako nimo. May chance ka ko nimo. Nga nung mulimod man ko nga, sa tinuod lang, ganahan sa ko ni mo, Crispin. Kung mo na, uyab na ta. Oo, Crispin. Gidawatan akong imong gugma. Salamat, Janice. Janice, mananghili ko nimo. Unsa man na? Madtugog kuan, Zamboanga. Ha? Magod sa mga dito? Mangita ko trabaho dito. Kuna nilang dekas negros mangitag trabaho. Isod kayo mangitag trabaho din eh. Ato lang ko sa Zamboanga kay namkada nga kaila dito gud. Ilang kong tabangan nga makasudog trabaho. Sugot na. Wa ko'y mahimo. Mao man na imong gusto. Ayaw pang itaglain dito, ha? Hindi ka na mahimo kay labay yun ka. Salamat, Crispin. I love you. I love you too, Janice. Salamat yung taong yung nakasudan kong trabaho din sa Zamboanga. Malipay ito siya ni Sinig. Kibaw niya nga may trabaho na. Mayo hinuon kay nakatrabaho na day ka diha. Malipay sabi daw ko nga nakakita din kong trabaho din. Day. Amping diha, ha? Ikaw sad, amping na ha? O, pabutang akong pagbalik. Ang sa Miss Janice nga, di naman mo reply sa akong text niya. Manawa ko sa kong higagaw, bi. Mangutaan ako ba ni Janice? Awad na, uy. Burot na. Ha? Kung sa'y burot,
Namapos naman si Janice lain. Unsa gaw? Pasayloan lang ko, Crispin. Anong imo mong gibuhat ako, Janice? Anong imo mong kong gibasagitan? Natinta lang ko sa lain, Crispin. Unsaon layo ka manggod na ako. Layo. Kita ni mong gibuhat, oy. Kusbo na ako. Pasaylo ako sa kong gibuhat ni mo. Kuya, awa na ko eh. Abi na kong kinsinngita na ko na. Ikaw mo na nigaw, Crispin. Kung saan ka naabot? Karon bagad gaw? Nihawa na din kasi mong trabaho. Oo, kaya gilaay ko dito eh. Si Janice ang pirming masud sa kong nahuna gaw. Na, kalimti na to si Janice, oy. Pangitaglain. May kagapabay niya. Ilubong na to sa kalimos, Janice. Kay watoy ayo. Ha? Mularga ka dumagete? Oo ma, adto ko dito manimpad. Kamito na ko ning akong lisensya sa pagkagwardya. Ikaw good. Sige, pag-amping dito, ha? Salamat intang kinakasunod ko trabaho din sa Dumaguete. Hi! Ikaw tong bagong gwaradya din, hi? Oo, ma'am. Ganahan ba ako ni mo kay buutan kay kaugnaong? Ha? Kasi na yung first name ni mo. Crispin. Ako dahil si Renilyn. Gwapo sa ni Rinilinda. Suwayan akong pangyabi. Tinuod Rinilin? Imo na kong gisugot? Oh, Crispin, uyab na ta. Rinilin. Crispin. Rinilin. Crispin. Nin, dugay na kita nga nagkauyab. O, pila na sa kayo nga may nahitabo na daw. Magminyo anda. Unya kaya na ka ni mo nga matukod og pamilya. Kunyo, uy. May trabaho ba ko? Ikaw, good. Sige, magbinyat ta. Ano sa mga sa Rinilin? Sige, magkatawang na tubang siya silpong. Day! Unsa ka day? Wadong oy, nalingaw ko sa salida nga akong gitanaw. Day, matrabaho na ko ha? Ang bata niya, di ba na? Ako rin bahala ato dong. Ako ratong kuhawan silang mama karong taon-taon. Dong, managid unta ko nimo. Unsa man na, day? Moadto ko sa akong igsuon dito sa Cebu. Ha? Mag-unsam ka dito? Manrabaho ko. Day, ang niya nga itong anak. Dako na magunas dudong. Pwede naman na ibilin sa ilang mama. Sige na, dong. Aron sa pamakatabang ko nimo. Sige na lang eh. Salamat, dong. Gadog ni sugot magkagabuan to sa sibong imong asawa. Nga nung day nang. Ako di unta ko angay nga manghilabot ninyo kay silingan bayata. Pero naluoy man ko nimo oy. Ha? Nga nung day nang. Pero meron akong maabtan si Renilyn nga may kaistorya nga lalaki.
ug ako patong nadunggan nga magkita sila sa Cebu. Unsa? O klaro kaayo nga uyab to sila kay mag-I love you man. O Jumar ang pangalan sa lalaki. Kinuo ko. Kapuyas biyahe. Eh, Nabalik ko lagi ganay. ibalik lang ko kay wa ko'y kasudan og trabaho dito sa Cebu. Unya tagbaw gid uban si mulaki. Ha? Naunsa ko yung si Lucky, uy. Ibaw kre. Kadili pagpanarbaho ang imong tuyo dito sa Cebu. Kung dili gusto ko makikita si mong uyab nga si Jomar. Crispin, Mao din no. Mao day nga may higayon nga malipayon kay kang makatubang si mong cellphone. Kaya ang imo ditong laki ang imong gigastorya. Dong, Anong imo man gibuhat ako day? Wa man ko mabinuang mo. Nagtinarong ako sa akong pagkabana. Pero anong imo mo kong binuangan? dong pasaylo ako. Di na ko muusap sa akong gibuhat. Sa mong gibuhat ako. Gusto na ka na kong buwagan. Dong, ay nagbuhat Di ta magbuwag. Atagi kong laihi kayon. Pasaylo lang ko. Tungod kay may anak man ta. Duwatong ka. Huwag kalimtan ako ang imong gibuhat ako. Basta day. Basta isaan lang yun. Hindi na ako magbinuang ako. O, dong, ako nag-isaan ni mo. Hain ni si Rinilin o si Dudong Crazy Van? Wa man dinis ba eh? Nak, din mo. Ay, namigilakaw, dong. Din man. Naon mi pa, kuyo na mo si Daddy Roland. Kinsa ang rulan? Ako magong amigo dong, nagtrabaho da sa unahan. Ganahan mo gud kay siya ni Dudong Chrissy Van Good, maong gipadadi niya. Unya, gilibre mi kaon. Oh, mo ba? Day, lutuan ning akong gidao. Pamas mama dili pa. Oh, homeless mama ni mo. Namang ko to siya paliton. Ba, nakidangan lami pa. Di ano mo. Unsay buti mo sa buti ning imo pagsuka-suka, Ranyoy? Oh, dong. Mabdos ka, unsa? Oh, dong. Duha ka badlis ang nimarka sa pregnancy test. Ang buti pasabot, positive. Mabdos ka. Dong. Dugay na nga way nahitabo na to. Kay busy ko sa trabaho. Karon mangutaan na ko ni mo, day. Kitsay amahan si magsapak. Crispin. Ay, opera ako po. Kay sakit. Kitsay amahan sa imong gimabdos. Si Roland. Kung mao, imo giday ng uyab ka ng rulan. Oh, bago na ko siya kuyap. Anong sama ka? Duwa na kahigayon nga imo kong gibuang. Dong, pasilo ako. Dong, unsa ni mo lang pasil. Dong, maluoy ka. Maluoy ka. Ayaw ka batya. Ayaw. Di ka batyon. Katungrulan akong batyon. Ayaw nagbuhat Kung makapatay ka, mapriso ka. Makunsa mo na itong anak. Sabay sa anak ko kinuong anong gisirutan na kung niya kinumili. Dong, pasilo. Alam mo sa kong ibuhat ni mo. Duwa na kahigayon na eh. Duwa na kahigayon nga nakasa ka na ako. Sa uran ni mong sagit pasayo, tika. Pero karon, karon ako papasayo. Pahawa din eh. Pahawa din eh sa tugiboyan o pag-upan maturulan. Kay daming tanong, walang sagot. Nasasaktan, di alam ang dahilan. May nakabibinging bulong. Mayo na lang gani kayo nakapugong pa ko sa kong kaugalingon. Uwan ako pangitaa si Rolando upat yun. Sa pagkakaroon, padayon lang gyapon sa
trabaho, nga akong pangita, isip gwardya. Og bahin kang rinilin, sa akong nasayran, wa manubag si Roland sa iyong gimabdos. Og kung kinsa tong gusto nga maghigalan ako, mao ni ang akong Facebook account, Crispin Abio. Dinhin ng kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.